Mao na nganong nabugoy. Kay usas na pulo kasugod di ka mo patay manggod. Mo nang kami di mi mapasanginlan kay usas among balaw dili ka magpatay. Mo nang Napa makapunta. Okay, wala na tayo panahon no. Salamat kayo. Naapa morbida dagan gyud pangutana. Okay, salamat kayo Brother Toting Luntayaw sa Rock Christ Jesus. Kanya akong ihatag na po sa lain nga mo paambit sa CFD no, sa Catholic Faith Defender. Si Brother Shelbert Dundoyano. Okay. sir. Abinakog na pailain Brad Nicolay. Kinaman si Brad Bobby diri napod si ay noon ay programa ni si Kuan sa PBCM. Mahatag mo ka pangutana po na sa taga. Okay, pila ka minutos Nicolay? 5 ra yun sir no kay okay ra kayo. Okay. Di na lang kay murag time no pod. No? Okay. Okay, so 5 minutos raman so mubo ra pod no. Okay. Ang atong concept aning matuod nga iglesia murag nagkauyon mi ni Brad Mitchell nga dili kay basta nagdaas ngalan husto na no kay pananglit kanang Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo no nga iyang giparehistro ni adtong 1914 mabasa lagi ng ngalan nga Iglesia ni Cristo sa Luz Biblia labi na kung gamugamit tag mga hubad nga kana gyud ang translation sama sa hubad ni Mupat sa Lamsa din no salamat Brad Mitch no. Dayon Roma 16 although dili na siya proper name kung istriktuhon kay kasagarang mag-translate god ana god is mo letter Brad Mitch ba no ang church descriptive. Oo. Dayon mao na siya nga dili gina siya actually proper pero gihimong proper sige na lang granting na lang nga pwede ra i-proper name kay naaman po yung mga librong katoliko nga pare gyud mismo magsulat nga ilang i-proper kay i-capitalize ng C. Pero bisan pa niana dili man na ebidensya dayon kumo gadas ngalan husto na kay bisag kinsa makagamit bisag ako pwede ko magtukod og akong pundok ngalan po na ako Iglesia ni Cristo o niya ang ako mga pagtulon-an naa po sa Biblia kay alang-alang di ko mutudlo og na sa Biblia nga di man mutuo mga tao mo bitaw na hinungdan nga daghan pod nakabig sa Iglesia ni Cristo kay naa man pod sila pagtulon-an nga na sa Biblia although naa sila mga interpretation nga medyo strange nga murag na ipagka Arian pod no katong panahon sa 4th century naaman toy pari nga ni-rebelde anang pagtulon-an nga Dios si Cristo for example no parehas gud anang teaching sa Iglesia ni Cristo no nga dili Dios si Cristo naapod siya interpretation nga lahi although gikundina iyang interpretation atong Council of Nicaea kay dili man gyud magsilbi tong iyang interpretation mao na nga gihupman sa pagtuong katoliko nga usa ka heretic. Og tungod kay maayo lagi mo lantugi, maayo lagi mo ergo, mao nang daghan po siyang nakabig. Gani daghang obispo nakabig niya. Nya sa history ra ba bisan si Constantino nga katoliko unta supposed to be pero wa gito mabunyagis katoliko gani dito nabunyagis sa Arianismo. Kato si Constantino kung motuon tag history mo nang grabe itong Arian sa una niabot gutog mga 300 to 400 years tong iyang kausa pero nawala gito sa kasaysayan murag wa na may Arian siguro ron pero naay gibanhaw lang ang pagtulon-an ni anang Felix Manalo so mao na nga dili na garanti nga kumo naa sa Biblia gikutlo ra na din tinuod na dayon hingon ani no sa atong pag studio god dili lang kay pagtulon-an no, gawa sa pagtulon-an siguro magkauyon po ming Brad Mitchell ana nga inahala ng pagtulon-an husto pod. Pero di lang mi parehas og pagsabot no. So iyon ani lang nga granting nga ang pagtulon-an naa sulod sa Biblia. Dayon ang alan pod naa sulod sa Biblia. Napay usa ka ilhanan. Nga kanang iglesyaha makakipakita gyud na siya kana abang ebidensya gikan sa pagtukod ni Kristo nga existido gyud siya. Kay lig-on man ang iglesyang gitukod ni Kristo. Di ba bisan ang ganghaan sa impierno dili magkabuntog sa ato pa kanus-ama na sugdi ni Kristo unang siglo mga 33 AD or 30 depende sa historian kay na may uban di man magparehas og sugod mo nang naay record nga 30 na apoy record nga 33 basta either ana nga tuig basta unang siglo no so ang usa ka pundok nga mag-angkon dili lang kay tungod kay naas Biblia ang gitudlo dayon ang ngalan gikutlo po na naa sa Biblia
kinahanglan makapamatuod po siya nga gikan sa unang siglo, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, naagyo siya. So, parang pananglit siguro nato ning Adventist, no? Kining gibarugan ni Brad Mitchell. Ako makaingon ko nga medyo kung sa babae pa na, makaingon ko nga matahom na nga babae ng Adventist. Nga naman, kay ang mga pagtulunan na ampos Biblia. Di ba? Pero hinoon sa pagsabot nga Katoliko, na lang sila gitudlo nga para namong mga Katoliko dili na kinahanglan unta sa bagong kasabutan, no? O pero muingon sila kung granting nga tanang pagtulunan nila husto. Pero para nako di gihapon kapasar ang Adventist nga naman kay sa akong research dili ka pa matuod ang Adventist nga ang iyang grupo naa sa ikatulong siglo, ikaupat, ikalima, ikaunom. Sa akong nahibawan sa history, nagsugod ng grupo ni Ellen White diha na sa mga 19th century, for example 1863 ba or 1844. So mao na nga dili ko bisag matahom ng Adventist kay ang mga pagtulunan sa Biblia di ko kuan dili ko madani og panguyab. Bisag gwapa na kay naas Biblia ang mga pagtulunan nga naman kay sa history research ko ang grupo ni Ellen White diha lang yun sa 19th century na mga 1863 ba or 1844. So dili gihapon ka pamatuod nga mao gyud ang iglesia ang gitukod ni Kristo. Okay, sir, tapos na no ang 5 minutos sa imo ang pagpamayag. Okay, tagaan na itong 5 minutos sa pagpangutana. Okay, unang pangutana. Dayon, ako'y paibaloon na nga ay hata mo po sa lain pangutana no. Tagaan na to og panahon nga makatubag no ang motubag sa pangutana. Okay, salamat. Kajut lang. Sayon lang mitsa ila na lisod. Okay. Nag-request. No? Okay. Okay, unang pangutana. Brad Mitchell. Kay mauwawan tag di katubag. Dagan naman na mino. Unang pangutana, brother Veritas, no? Kay wa mang ang matuod nga iglesia gikan kang Kristo na amanggoy kasaysayan nga wa goy putol. Ya, motoy rason nga dili ka motuo sa Adventist kay nagsugod sa 1800 or 19th century. Pangutana nako gikan sa pagtukod ni Kristong iglesia. Ang unang giilan ninyong Santo Papa nga mao si Apostol Pedro. Yes. Hangtod karon nga kang Pope Francis wala goy putol. Yes. Okay, sunod pangutana. Nagpasabot nga ang tanang papa gikan kang Apostol Pedro hangtod kang Francis puros na sila Santo Papa. Pwede i-qualify na ko, Brad Mitch. Sige. I-qualify na to ha. Ang kanagong title nga Santo Papa, nagtumbok na siya sa title nga kanang katungdanan balaan. Pero kung mag-isgot ta og kanang identity kanang pagkatao anang gahupot anang katungdanan, medyo depende kay naa may mga Santo Papa nga mao og binuhatan. So sa ilang pagkatao, ilang kinabuhi mahimong dili sila santo kay nagbinuang man sila. Pero ang ilang katungdanan balaan kay katungdanan man na ni Pedro nga gisalo-salo lang nila. Okay, sunod. Okay, proceed Brad. Sunod pangutana. Sumala sa Biblia sa diha nga ang usa ka pangulo or Santo Papa kay katungdanan niya balaan. Sa diha nga ang nangatungdanan ni ini nahulog sa pagkadaotan, magapabilin pa bagihapon siya sa pagkupot sa balaang katungdanan. Depende if dunay move ang tibuok iglesia nga kinahanglan bang ilisdan. O panalitan palagputon for example kay ilisdan. Pero kung walay move, so ang iyang katungdanan balido pras basa for example mayor, gobernador. Bisan pag magbinuang ang mayor o gobernador, ang katungdanan balaan tungod kay otorisado man na. Pero naara po sa mga tao kung ilisdan ba nilag nagpabadlo o dili. So yun ana. Inana Brad Mitch. Okay, proceed. Kung mabasa na ako sa Biblia, Brother Britas, nga sa diha nga ang usa ka naay katungdanan mahulog nga sad-an, tangtangan siya sa iyang katungdanan ug lain ay hatagan. Uyon ka nga wa ni sunda sa Iglesia Katolika kay daghan mang daotan nga santo, daghan mang daotan nga papa sa Roma napay uban irehes. Okay. Asa ako nang giingon depende no kay kanang imong galing example na apo ko nabasa for example katong sa gingherian ni David sa una no nga doon natoy prime minister nga si Shebna. Nya usa siya ka wicked nga prime minister mo bitong giilisdan siya ni Eliakim. So ingon ana
Dayon ang iglesia naa man gud siya power na siya gahumbaan ng binding and loosing ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit ang inyong itugot. So if makahuna-huna siya nga o ilisdan nato ni, ilisdan. Pero kung siguro sa mga lapses ba, mga kinaiya ba sa mga obispo for example nga wala kaayo dili nila siguro bugat para nila nga mga ina, depende ra pud na nila. Pero ang katungdanan balaan gyud na Brad Mitch. At kining gibuhat ni Pope John XII nga mismo gani gihimo niya ang simbahan og usa ka baligyanan og unod or adto siya dito maglipay-lipay o pakighilawas. Unsa man ni binalaan dili? Okay, atong ako lang siyang iklaro sa mga listener ha, akong tubag ani dili ni siya objective kay wala po ko kabasa gyud anang imong statement Brad Mitch, pero mo nang mayon ko subjective lang ning akong tubag no, dili objective. So mingon lang ko nga if tinuod na no, so mahimong ingno nato nga sa iyang katungdanan, sa iyang pagkupot mahimong dili siya maayo, but wala na makawala sa kana bang pagka-genuine siyang katungdanan. Pres anang gobernador mayor, dili man na sabton kung nagbinuang ng mayor o gobernador din ang iyang katungdanan dili balido. Balido ang iyang katungdanan kay pinili man sa lungsod, galing lang di lang maayo ang iyang binuatan. Okay, excuse me, last question naman. Okay. Kung mabasa na ako sa Biblia nga nag-ingon nga kung ang pangulo daotan, ang tanang mga sakop usab daotan, o sa imong kasultian na? Depende siguro. Kay naamay mga Santo Papa tinuod sa history pero gani dili gamay ra man na sila ikumpara sa mga tarong nga Santo Papa no kung tan-awon nyo nato sa history. Pero bisan pa katong dunay mga Santo Papa ang dili maayo og binuhatan pero naampoy mga sakop nga mas buutan pagali. Mahimo manggali nga ang sakop buutan niya ang leader dili. Di ba? Mahimo man. O ina na gyud na Brad Mitch. Okay, salamat kayo. Okay. Okay, salamat kayo, Sige, Sir Silbert no, Dodiano Senior alias Veritas sa Catholic Faith Defender. Salamat kay Brad Mitchell Pinilio sa Seventh-day Adventist Church. Oh. Onya, napamay 5 mga 4 minutos no.